na di bulan. So karon mga igsoon, nindot kayo mga mensahe karon atong napatalinghugan. Gumikan sa kasulatan mga igsoon, kini nag sentro may tungod sa matag usa ka kinabuhi sa tao. Og gipasabot sa kasulatan mga igsoon nga walay usa nato nga mabuhi sa iyang kaugalingon lamang kundili mabuhi usab ang tao pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Amen. Tanawa tong usa ka sa panahon nga si Jesus nagpuasa 40 ka adlaw, 40 gabi gibati siya og gutom na atong panahona. Apan sa diha nga gigutom siya, giduol siya sa yawa og gitintal. Namay ningon ang yawa nga nakalimot man ko sulti sa yawa. Ningon ang yawa. Hoy, gison ko nga. Niya ni bato. Ini bato himuan ni pan. Kasi gisulti ni Jesus. Ato din basahon may gison. Basahon ta din. Makalimot mo sa ita sa sulti sa yawa. Dahil mo dali ni makalimtan ni sulti sa yawa. Kaya wa magukay nato ni hatagi og gini pagtaga ni sulti sa yawa mga igsoon. No? Atong basahon. Sa Mateo 4 versikulo 4 nag-ingon ni. Matod pa sa Biblia mga igsoon sa kasaysayan sa panahon nga si Jesus nagpuasa mga kaigsunan. Matod pa dinhi. Og si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan ka adlaw ug kapatan ka gabi. 40 ka gabi, 40 ka adlaw. Og tapos niini gibati niya ang kagutom. Barbag hilap ang tiyan. Ug sa ato pang istoryahan, gutom hilap ng tungol. Ha? Mo na dali ana to. So matud pa sa 3, og ang maninintal miduol og miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugua kining mga bato nga mahimo nga tinapay. Oh, tanawa yung sa pag sulti sa maninintal sa yawa. Anak man ka sa Ginoo, sugua ning mga batong mahimo ni islampahan. Mahimo ni tinapay ug mahimo kining makaon. Apan unsa magitubag sa Ginoo mga igsoon ingon ang Dios. Niyo si Ginoong Hesus dinhi. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Naisulat nang ang tao mabuhi dili tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Amen. Nawa? Di lagi pwedeng mabuhi ta sa ato lang kaugalingon. Ha? Kay bisan pagani tinapay atong ikaon og wala na panalangin sa Ginoo. Dili pud ta makakaon, di ba? Og wala niya nipugas ka dito gmay, nipugas ka dito sa imong gipananaw, klaseng lagot man og dili na patubuon sa Ginoo. Wala gitay makaon gihapon. No? Ang tanan panalangin sa Dios og siya mo'y tinubdanan sa kinabuhi. Amen ba? Amen. Amen. So mao na mga igsoon. So karon sa nasayra nato nga ang pulong sa Dios bisan pa sa pagdala sa tao ngadto sa kinabuhi dayon, usa kini ka makagahom sa pagdala sa kinabuhi sa usa ka tawo ngadto sa kinabuhi nga dayon. Og ang pulong sa Dios maigsoon dako kaayo og gahom sa pagbalhin gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sumala sa nga sulat sa 4 Juan 5:24. Ha? So mao kini karon ang atong paglaom maigsoon sanglit kita gipanagtawag man sa Dios aron nga managpatalingog siyang pulong kay ang iyang pulong maigsoon buhi kini nga nagalihok. Og matud pa sa sulat sa Yohanon, hait pa sa espada ang pulong sa Dios. Ha? Dili basta-basta maigsoon. Tinubdanan sa kaalam. Og matud pa sa Juan 1:1, nahimo ang kalibutan pinaagi sa pulong sa Dios. Og nianang tanan nga nangahimo na, walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi sa pulong sa Ginoo. So dako kayo kapasidad ang pulong, dako kay capacity ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ha? Mao na karon mga igsoon nga atong panlimbasugan mga igsoon kini pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kay matud pa sa kasulatan, ang dili mamati niini sa pulong sa Ginoo, walay labot sa kaluwasan. Ha? Wala gikilabot sa kaluwasan.
ug dili kay mamati. Matud pa. Basahon na to Isaiah 66 bersikulo 4 ug nami Biblia. Isaiah 66 bersikulo 4. Nag-ingon dinhi mga igsoon ato basa ng Biblia. Matud pa, pagkapilion ko usab ang ilang mga kasaypanan o pagdadon ko ang ilang mga kahadlok sa ibabaw nila. Ngano man, tungod kay sa diha nga ako nagtawag, walay mitubag. Oh? Sa diha nga ako misulti, sila wala mamati. Apan gihimo nila ang dautan sa akong mga mata ug gipili kadtong wala nako kahimuti. Mo man lami magud kay pud paminaw ni kinumo to mo sigilanon mga igsoon, labi nagkatawanan, no? Mo na kasagaran mapili gid sa tao. Pero kining pulong sa Ginoo mga igsoon, gisaysay dinhi kay propeta Isaias nga niadtong panahona gipili sa mga tao ang dili niya pulong. Ang pagtawag sa Ginoo wala hatagig pagtagad. Ha? Pero baya naman mga igsoon, ingon naman kasulatan nga sa Proverbio 1:24. Sa panahon nga siya nga ang Dios nag-awhag sa tao, sa panahon nga ang Dios nagtawag sa tao, wala sa tao hatagi og pagtagad. Apan mo abot unya ang dakong kalamidad sa kinabuhi sa tao mga igsoon. Ha? Diha naman ang dako unya hinuon ang problema. Kay ang Dios mga igsoon gitawag siya og Dios nga dalang panan. Og ang iyang pulong dalang panan ni atong mga tao nga nanginahanglan ini. Og puno sa mga problema. Ngadto dangog kay lagi ang Dios mga igsoon dalang panan man mga kaigsunan ko diha sa Ginoo. Oh? Karon unsa kanindot mga igsoon ang mga tao nga nagpatalingog sa pulong sa Dios. Unsay gisulti sa sulat sa Proverbio 1 bersikulo 33 sa atong basahan ng Biblia. Niingon nagkasulatan mga igsoon, bisan kinsa nga mamati kanako magapuyo sa kasiguruhan. Amen. Tanawa. Bisan kinsa. Way gipili. Gawas lang sa manap, kay walay labot. Ha? Bisan kinsa nga mamati kanako magapuyo sa kasiguruhan ug magmalinawon. Og magamalinaw nga walay kahadlok sa dautan. Amen. Ang tao wakay kahadlok sa dautan. Ang tao nga anaa kang Kristo mga igsoon kuda sa Ginoo. Walay kahadlok bisan pa sa kamatayo. Ha? Kay ngano man. Matud pa sa Roma 14 mga igsoon mamatay man ka og mabuhi basta naa ka sa Dios, walay problema. Dili pwede nga magpakamatay ka sa imong kagulingon na. Ha? Kun dili kinahanglan uban kanunay ta sa Ginoo. Kay klarado mga igsoon ang atong kaluwasan diha-diha mudangat. Ha? Nindot kaayo mga igsoon. Og kining pulonga nga atong gipanag-usahan karon mga igsoon, mo ni gitawag og pulong nga walay pagkatapos. Amen. Ha? Mo bitaw na nga kinahanglan ni hatagan og pagtagad sa tao tungod kay kining pulonga. Gitawag ni siya og kining og nila pa eternal. Yes. Walay katapusan. Son, Ha? eternal life. Matud pa atong basahan ng Biblia. 1 Pedro 1:23. Matud pa dinhi sa sulat kay Pedro mga igsoon. Si Pedro adunay duna siya kapahayag mahitungod niini. Matud pa 1 Pedro 1 bersikulo 23. Tanawa, kamo gi ka anak pag-usab dili sa binhi nga madunutra. Tanawa. Kun dili sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi og nagapadayon pulong sa Dios. Tanawa, unsa ang binhi nga dili madunot? Ang pulong sa Dios. Kay matud pa sa kasulatan, kay ang tanang pagkatao sama sa tanaman ug ang tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya og ang kabulakan mapula. Tanawa. Asa man da ang og nila pa asa man pangita ang pinakanabis diya sa tao. Nya matud pa sa kasulatan, ang tao adunay kamatayon sama sa bulak. Ang bulak mahanaw. Ang kinabuhi sa tao sama sa aso.
Pero unsay gingon sa 25, apan ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod sa kanturan. Amen. O kining pulong nga mao ang maayong balita nga gikawali kanato kaninyo. Indot kay ni. Mao ni mga igsoon nga natuman ang giingon sa 1:23 sa 63, 1:63 ginang gisigutan sa mga igsoon. Nga may gitapik nato karon mga igsoon. Ang pulong nagahatag og kinabuhi. Mao gani mga igsoon nga gihatagan nato adlaw, gihatagan nato siya og oras. Mga kaigsoon nga kining mga pulunga, sanglit kita nasayod nga mabuhi lamang ang tao Apa? gawas sa pulong sa Ginoo. Mabuhi lang ang tao diha sa espiritu hanong kahimtang kung ikaw magapatalingog sa pulong sa Dios. Mintras may panahon pa kay moabot ang panahon mga igsoon nga hunungon na ang pagwali, hunungon na ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga nagkalain-lain dapit. Moabot ang panahon kay nag-ingon ang kasulatan mga kaigsunan diha sa Amos 8:11 moabot ang kagutmanan. Ha? Moabot ang kagutmanan di sa yuta. Unya ang kanang maong kagutmanan, dili kagutmanan sa tiyan. Ang gipasabot sa kasulatan, kundi dili kagutmanan sa espirituhanong bahin sa kahimtang di sa tao. Kagutmanan sa pulong sa Dios. Maningkamot sila sa pagpangita sa pulong sa Dios kay giuhaw o gigutom. Apan So mga kaigsuonan, mayong kabuntagon, hatong tanano. Labi pa sa atong Ginoong si Kristo. So makaw ang mga paambit sa itong sunusab sa pulong sa kasulatan. Atong topic karon nga gisaluan. Kay nindot kini nga atong topic mga kaigsuonan. Giandam nato karon sad nga kini atong saluan kini kay matud pa mao kini ang pagkaon sa tong espiritu. Ang atong topic ang unod walay kapasanan. Ang pulong nga matud pa nga gisulti dinhi sa kasulatan kini espiritu og kinabuhi. So mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, so kining pulong nga atong nagpagtalinghugan karon mao kini ang pagkaon sa atong espiritu, no? So, ang managingon ang tinguha sa unod walay kapasanan, no? So, atong ma-realize nga ang pulong sa kasulatan mao kini ang dako og kapuslan diya sa atong pagkinabuhi isip mga alagad o mag nga naga so mao ni mga kaigsuonan, no? Mao kini ang atong topic karon matud pa ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu, ang unod walay kapaslanan, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. So lindot kayo ni mga kaigsuonan. So, dako lagi kapaslanan, no? Diya sa atong pagkinabuhi. Mabitaw nga kita mialagad, misinbay ta sa Dios, sa buhi nga Dios, aron nga kita makatagamtam sa ta sa iyang gisaad. No? Atong saara mga kaigsuonan, atong saad sa Dios, kay ang Dios dili magimubaka kiyang saad. Mutoy kinakanindot, no? Muna ang atong paninguha nga mabitaw ni dinhi nga dito sa Mateo usab mabasa nato ang mulahutay hangtod sa katapusan mao na ang matud pa maluwas, no? So nindot kayo mga kaigsuonan, ang kinahanglan ang paglahutay sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios, no? Kay importante kayo mga kaigsuonan. Mabitaw nagingon ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga ang lumpa kinahanglan nga dili pataka og kanang dagan, no? O
sumbag sa bati-bati sa hangin, no? Dili ang imong tumong ang imong ginaganan aduna gi tumong, no? Sa ato pa hinay-hinay nga sa bisag sa hinay-hinay maabot basta kanunay maabot kita sa finishing line, no? Una mga kaigsuonan. So kita karon balik sa topic mga kaigsuonan. Mao kini ang ato karon nga kinahanglan nga batunan ta ang kuan pulong, no? Kay matod pa ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, ang unod walay kapugnanan, no? Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. So nindot kaayo. Kini espiritu og kinabuhi. Ngano man? Kay og arita ipaagi sa mga bahin pang material mga kaigsuonan. Atong basihan mga kaigsuonan bisa pa nato kung saong taon. Bisa pa unsaon nato og busog ang tao may panahon jud nga kanang mawala gyud ni kanibutana, no? Mo bitaw nga ilagad ta, nagtinguha ta sa butang nga dili makita kay ang butang nga dili makita mga kaigsuonan matud pa ni Apostol Pablo walay pagkatapos, no? Nindot kay ning mga butangan nga atong gitinguha karon, no? So matud pa dinhi ni kay ang Dios matud pa ni Jesucristo matud pa siya sa iyang tinun-an sa iyang nangutana man niyang mga tinun-an diha kaniya niingon si Jesucristo, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa mga gawas kung pinaagi kaniya. Ha? Mula diha mga kaigsuonan, Juan 14:6 mga kaigsuonan, mabasa na nato, no? Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. So nindot kay mga kaigsuonan, pinaagi kang Kristo, no? Pinaagi sa pagpatalimog sa iyang mga pulong. Kay mao kini ang pagkaon sa atong espiritu. Muni pagkaon sa atong espiritu kay ang pang material lahi man na, no? So muni mga kaigsuonan ang ato karon ngano nga kita niya nakausa ta pinaagi sa grasya sa Dios, no? Nga naghatag kanato og kinabuhi. Matod pa din dito sa Tito, mabasa na ito ni ato ni basaw ni Tito. Okay, so ni sulat ni Apostol Pablo gyapon ni ato ni basahon. Matod pa dinhi sulat. Matod pa kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, no? Gisgutan alang sa kaluwasan sa tanang tao. Ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagtudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios non. Oh? Nagtudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios non. Oh? Og sa mga pangibog nga kalibutanon o sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kagalingon matarong og Dios nun dinhi niining kalibutan na karon. Dili kayo mga kaigsuonan, Dios nun dinhi niining kalibutan na karon. Ngano? Mabitaw nga matud pa sa atong topic mga kaigsuonan, ang unod walay kapusdanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. Mabitaw nga kita karon mabitaw nagiingon nga ang pagka-Diyos nun, no? Matod pa sa sulti ni Apostol Pedro gyapon, no? Nindot kay ni
mga kapikan nato karon mga kaibigan. No? Na matod pa dinhi kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang tanang mga tao giagdan ini. Tungod kay kining kaluwasan ang gitanyag sa dinig ni kalibutanan. Dako kini nga kaluwasan matod pa sa sulat diha sa Hebrehanon. No? Hebrehanon 2:2 mabasa ni nato mga kaigsuonan. Dako nga kaluwasan kini. Kinahanglan nga bulahan katong taong nagapatalingog niini. Inang makadawat siya sa ganti nga purong-purong nga mao ang ganti nga mao kinabuhin kayo. No, nindot kay ni nga saad sa Dios. Kay ang Dios mumi mo saad diya sa tao inang matinuoron ang Dios sa saad. Ang ato lang ini pagserbisyo, sarkapisyo. No? Inang nganong ni serbisyo ta? Kaya ang atong gitinguha katong mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga dili makita wala gyud pagkatapos. No? Muna diha mga kaigsuonan. Nindot kining ato nga mga topic karon. Mga tayo ning giingon sa atong topic nga ang unod walay kapuliman. Ang kinabuhi, ang pulong nga ako gisulti kaninyo, kini espiritu og kinabuhi. Oh? Espiritu og kinabuhi. Nang ang unod muiporan ni sa kumanigiingon ang abog mubalik sa abog. Ang espiritu nga kisay naghatag ini mao ang Dios mubalik kini sa Dios. Ang espiritu. Huh? Unya ug unsa ang binuhatan sa lawas mao kato ang mag-antos, no? Delikado. Kita magpasalamaton kita sa Dios nang hingabtan ta sa maong kaluwasan. Dako kini nga kaluwasan nga agda dinhi. Kana. Nindot kay ni, kay matagpa, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang grasya sa Dios gikan padayag. Gikan padayag. Nga nagtudlo kanato sa pagbiya sa pagdili Dios. No? Sa dili pag-Dios nun. O sa mga pangnibog. Nga nagtudlo kanato sa pagbiya sa pagdili Dios nun. O sa mga pangibog nga kalibutanon kalibutannon o sa pagkinabuhi nga mapuganon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi ining kalibutan na karon. Oh, nindot kayo nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manuluwas. So nindota ini no? Kita karon kita nagapaabot kinahanglan nga sa atong pagpaabot mga kaigsuonan ko diha kang Kristo kinahanglan nga ang paglahutay kay kining pagpaabot may pag kitay paaboton kay kitay magpaabot no lain di ba atong obserbaran mga kaigsuonan halimbawa adunay gipaabot dito sa Gigis Tacloban nagpaabot ka diha sa Barangay Montaligre imingon ka nga dugaya magipaabot gilaay naman ko nini muli na lang kako muna diha mga kaigsuonan ang mga paglahutay no nga kita nagapaabot sa bulahan no sa kabulahan ng pabagani ang ato karon nga nagmabita na nga nialagad ta sa Dios nilagad ta kay kining atong pag-alagad daghay dala niini mga kaigsuonan dunay mga babag dunay mga pagsulay sa imong kinabuhi mismo sa imong kaugalingon no muna mga kaigsuonan sama ba sa adunay kay tinuhaon ba na usa ka butang na daghang babag ngun ini sad ang atong pagpangalagad mga kaigsuonan no mao ni ang atong pagpangalagad matud pa ni Apostol Pedro nga usab kani Kang Jeremias gikan kan Jehova nagaingon adin gikan sa Dios pamati kamo
sa mga pulong niining tugon. Ha? Og isulti sa mga tao. Og isulti sa mga tao, sauda. Og sa mga pumuluyo sa Jerusalem. Og umingon ka kanila, mao kini ang giingon ni Jehova, ang Dios Israel, tinunglo katong tao nga wala magapatalingog sa mga pulong niining tugon. Ha? Masagi nga kasulatan? Tinunglo ang tao hindi mamati. Kanang wanto kag simbahan. Hindi ka mamati sa pulong sa Ginoo. Tinunglo ka. Tinunglo. Na maging anak, no? Ino to malikyan. Bisan gani kita usahay mo to tag simbahan, mabalik ito atensyon ba? Usahay din na to mapuminaw to nagwali. Okay. Lami kay itong hunahunag usay atong gisgutan. Diba? Pero usay kaingon sa kasulatan, tinunglo katong tao nga dili mamati sa pulong sa Dios. Muna mamati kita. Mga bata, mga babae, mga lalaki, mamati. Kay aron nga makatunan po nato nga mao dinhi ang kabuton sa Ginoo di ay. Ha? Unsa man nato pagkahibalo? Unsa man nato paghatag mensahe ngadto tong kaliwatan? Unsa man nato paghatag mensahe ngadto sa mga tao kung wala ta mamati sa pulong sa Dios? Unsa may isugilo nato kung wala tay? Ha? Wala ta mamati sa gitudlo nato. Ang kining gitudlo sa Ginoo mga igsuon para gini sa kaluwasan ng atong tanan. Ha? Ang kasiguruhan sa katumuto unsa man? Asa man magikan ang pagtuo? Ang